Ito si Lorena Loonis niya nagpuyo sa Kamansi, Badas, Mati City. Ay, buntag Auntie Lorena. Buntag si Bay, nami diri karon tino karong puntaga kay maghandak ng interview ba kay mamasin ta basig na ay mga manuluy kung kasing-kasing makahatag sa imong og gamay tabang o kinakainak. So kaya mo pag-interview diri wala ni siya bayad for kuan lang ni siya sa para na sa mga content na I hope na naay makita ani nga video. So akong pangutana sa imo karon te, what do you do for a living? English din ha? Kuan bitaw, unsa ang imong ginabuhat para mabuhi? nagtinda kog tuba, sigarilyo. Nagtinda kag tuba sigarilyo. Kuan kanang saris, unsa dili siya sari-sari store. Sigarilyo lang tuba imong tinda. So pila koy kitaon nimo sa matag adlaw ana tinga kuan? Dili parehas. Pila man ang pinaka minimum? Sa ay Ang pinaka dako? 150. Parang sa na 150, 100 ka sa garan. Namang kusisan sa bukid. Unsay sideline nimo sa bukid? Maisan. Nagmaisan ka. So kanang 150 nimo mao nakita pinakadako nimo sa isa ka adlaw. So unsaon nimo na pagkuan bahin-bahin sa imong pila ka imong anak? Unom ka ang anak ni Auntie Lorena. So sa 150 ang adlaw niya. So unsaon nimo pagbahin-bahin panibunta, pamahaw, paniudto, panihapon? Unsaon man nimo na pagbahin? Kanang matsiton lang yun ako pag-ayo nga. Kanang iguan na niya. Mga ito na may iswilahan. Pagtas lang yun. May usa. Importante nga. Magkakaon, magkatulos sa kanila. Ang ingon daw ni Auntie Lorena, mga ito sila iskwelahan kaya sa estudyante. Pila ka pa kami estudyante? Sa Tagawisan, tulong. Siya estudyante, tulo ka buok sa Tagawisan. So ang ilang ginabuhat daw, magbaktas siya every morning. Pagkahapon, magbaktas ka. Magbaktas sa Kung pagkahapon po daw, magbaktas sila kay wala sila yung pamasahin ng daginot sila kay pila lang kita 150 lang adlaw. So unsa man mo na pag-divide, di ba? Lisod ka yung kinabuhi, no? Pero apil na kag 4 piece. Wala siya apil sa 4 piece. How come na wala siya apil sa 4 piece na dapat kini ang tagaan nato og privilege no na maapil kay mo na tinuod nga poorest of the poor. Nya wala na apil sa 4 piece. Nang tabangan man apil te. Wala na Pero gi-validate ka. sa una na apil ko na natagap. Wala mangud ko kay nagbalin. So kana ang rason giwala ka kay nagbalin-balin kag puyo, wala kay permanent address. Sa una. Nya wala na di kay karon nila gi-verify na naman ka diri imong kuan. Kung wala na balik. Wa ka nila gidawat. Unsay rason? Dito ko nakarga sa iyo. Sa UCT siya nakarga. So pila may madawat ana? Monthly ba na o kanang quarterly ang UCT? Sa isa ka tuig. Sa isa ka tuig yearly. So pila man ang madawat nimo ana? 1,000. Hoy, Ginoo ko 1,000. Sa una, nakadawat ko isa 3,600. Katura po sa pagkagano. Tibo to, basta 3 years to. Dili, kuan, 1 year, 3,600 to sa una niya. Ang karon nga naa namin itiim 1,000. Nagtuo ko na karga ka sa 4 piece, kinakay mga estudyante na qualified sa 4 piece. Pila ang elementary mo, pila edad sa pinakamagwangan? Kinamagwangan. 10 years old. Karga pa kayo siya sa 4 piece. Yeah, ako grade 1, 7. Na how come na wala na karga sa 4 piece? Ginoo ko. Anak ko'y school sa isang anyos. So ana ang panginabuhi ni Auntie Lorena, no? Imagine, naningkamot gihapon siya, miski mo kita siya og 150 a day. Daghan kay siya anak, single mother, no? Bintahan na unta tog naa siya kuan kanang kaabag sa iyang kinabuhi, kanang kuan ba, kanang katambayayong, kanang iyang bana. Wala man siya bana, asa imong bana? Unsay nahitabo? Bulag namin. Nagbulag mo sa imong bana. So naka-dare og kuan imong bana noon, imbiya na tagan yung anak. Pero na-shock jud ko guys na ngano wala siya nakarga sa 4 piece. Ginoo ko kini ang dapat tabangunon, poorest of the poor, di ba ang 4 piece? How come ngano wala siya nakarga? So sige lang Auntie Lorena, basin sa pinaagi ani nga video na ay mga maluluyong kasing-kasing, no? Pohon kung naa may
mudunol sa amo, kami na po ang magdunol sa imo ate. I-vlog na mo na kay para ang katong naghatag, kumbaga, kabalo po sila na walang labis, walang kulang amo ang gihatag puhon. So, kapait sa kinabuhi, Ginoo ko. Ako si Lorena Nesnia na nag-edad o 46 niya, usa ka single mother. Doon ako'y unom ka mga anak, 5 ang estudyante niya, na ako'y isa nga wala pa nag-eskwela, 3 ang elementary, 2 ang high school niya. Among buhat sa among income, budget lang yun ako maayo nga kasya sa mo. Ang importante wala ko sila sa kanang nami bugas niya. Katod lang nako ang mga bata eskwelahan, sakay me sa kasagaran pagtas mo pauli sa buntag niya. Pagkaalauna na po, mabalik na po kung natapos paniod to para sa kuang school. Baktas gapon. Magbaktas niya. Pila di pamasahe sa estudyante? Dala na sa kuha. Pinapliti na mo padulong dito 20. So, nagbaktas mo kay kung mag-back and forth mo, 40 mo bayran. So, kanang 40, dako na nagtabang no, kay para sa pangadlaw na panginabuhi na kuan, galastohon. Dako na gyud. Muna nga, pagtaso na lang nako para kapalit po ko og receipt sa akong mga anak, pagkaon niya. Kagan lang mo gulay, munggay. Ang importante, bahala og may subak, basta naalay masabaw. May masabaw, asin lang, ubitsin, okay na kay na. Oo, niya. Pagka Domingo, usahay, nagsargid na yung simba kay Patumig Bukid. Katoliko ba kate? Katolik. Katoliko siya. Yeah. Patumig Bukid, Maguna. Nanong usahay. Naday mo yuta. Inyo nga gina. Dili, nanaop lang mi. Sa up lang mi. Yeah. Maka-income po kasi imong kuan. Sa imong sa bukid. Usahay kanang magbuligya mi og kaning gamay nga kaning gulayon, pero usahay lagi pagpalit og asin. Ana lang niya magka kuan mi na importante malibre mi og gulay. Mo na importante. Dili mi magapamalit din. Namoy sudan. Ana lang mo ang grabe kapait sa kinabuhi tino. So, lisod yun. Pero te, sa imong kapait sa kinabuhi, gibasol ba gihapon nimo ang Ginoo? Sa imong kapait? Wala. Kanang nangamuyo ka inon ko ka utangan. Ako lang na naulian si Ate Lorena daw pa niya. Ano di kay bughat? Bughat ko na nabughat ko ang isa ko kasi mana nalupo kay Ojo ka bangon. Di na makaya tungod sa overpatig siguro na. Overpatig. Nya hago mong dagko absent ang mga bata karon na. Tungod ana. Kasi mo madagdepende ang mga bata no. Sa tuwa. Pila ina sa kinamugangan nimo? 19. 19, lalaki bae. Puros lalaki niya. Sila ra pud intan nagkamot og trabaho para estudyante sa duha, high school na. Para panggasto nila pang project pud sa eskwelahan. Sa bagay wala may bayad sa eskwelahan ron, pero sa project igon. Project. Ya, pagpalit sila bugas. Akong ikaduha, pag wala na may bugas para sa kahapon, lagi may bugas malong ang karlang na lang among giluto. Yung gihimukaan kanon. Nagutmon. Nagkuan ning namunot siya. Namunot para makakwarta. Para nakapalit siya 5 kilos bugas. Nya. Karon ano may bugas na pod. Moto nang eskwela na puntaon sila. Eskwela sila. Eskwela sila karon. Sige lang te, kay basig na ay maluoy te. Pinaagi ni nga video. Amo lang idunol sa emo no kay pon kung naa i-vlog yapon nato kay para ang mga naghatag di pon makaingon na amo ang gikuan unsa ba gikurakot iugom no. Amo atabang lang ni sa amo ati no, pero di may magsaad pero
kung kaloyan nami madunol sa imo. Sige tete, salamat kay sa kuanti ha sa imong kanang oras sa imong gi-Google. Salamat kay te. Ay, sige, salamat po kayo sa inyo ang pag-dool sa ko ang na-interview ko ninyo. Oo. Okay na may problema natin. Sige po, kilaog. Sige na te, mga ito na may. Thank you ate ha. Salamat.